Kunana nga ti agdawat maikan kunana nagsayaat ko man niya. Dayjay ati positive aspect na. Nagiti dawaten tayo ka maited. Nungay no addag pupungtot. Gaputa pakibibiyangan dati biyag na. Kamailawan na nga ibaga. Matay ko maamin nga chismusa. Hindi na iramang ka. Ano nga, agmurmuryot kay lunod na amin nga marites di pa na iramang kamulaang niya. So kastoy nga pa nagtatalon. Agmula kami ti natin nga tamtambak kada igid ti kalkalsada. Kano daddo matikaro na sika nga nagmula sika ti awan ti awan maaapit na di dapay saya atin nga tiritirin di bunga ti natin tukulon dalatan. Kano agpungtot mo di nagmula nyati ko na di pa lagtak ti amin nga nagala ko na no nagala ka nga roden di pa kakasi ta ospital na puno na kinagmayat ano di amin nga dawaten tayo maited. Tugas ano mga ngano dakos di dinawat ni kabsat mo di ba maplatan ko matay plano nga nagluganam kinasya at ano isuna laeng kasi kagalugan nan din na iramraman akmeten.